hinaut makarealize sa mga negosyante, panid iragod ninyo ang dagan sa inyong negosyo inig Disyembre? Di ba dasig kayo? Di ba ma-times 2, ma-times 3 ang inyong halin? Kana tungod sa additional purchasing power sa mga trabahante. Mas daghang kwarta ang mga konsumidor. Nga naman, inyo manggihatagan bonus, inyo manggihatagan og 13th month pay, inyo manggihatagan og 14th month pay, inyo manggihatagan og dugang cash incentives. So ang realization ana, kung dunay additional purchasing power ang mga konsumidor, pinagi sa mas dagko nila mga suhulan o mga benepisyo, mas dako og halin ang mga negosyante. Kung mahitabo na kada Disyembre, nganong di man nato umintuhan ang suhulan o ang mga benepisyo sa ito mga trabahante throughout the year. Di tibok tuig mo magpista sa inyong halin, maka-expand mo sa inyong mga negosyo, maka-hire mo og dugang mga trabahante,